Hi mga ka-Ronbel, mapansitong Bernes kaniyong tanan. Salamat Lord, Bernes the sad. Congratulations mga mamshis na humanasad or mahumanasad ang inyong usa ka semana nga sakripisyo sa pag-atiman sa inyong mga estudyante. Kudos ninyo, maong para ni ninyo ang Crispy Fried Pancit Canton. Yes, you heard it right, ato in Crispy Fry ang Pancit Canton. Sa mga wa na alad nga crispy fry and pancit canton mabaguhan gyud pero suway lang di ba maganahan lagi mo. Sure ko nga makalimot mo for a while sa Super Typhoon kay inig-usap ninyo maglanog-lanog sa ka-crispy. Di ba last time naisgutan na to ang word pancit canton comes from the Hokkien phrase pian a set, which means something convenient that can be cooked quickly. Ang Filipino adaptation of lo mein and chow mein kay either in instant or stir-fried versions. According to database licensing and API of mynetdiary.com, let's be mindful sa calorie, carbs, or protein or fat serving size niya. Nakay makuha ani nga carbs, protein, fat nga importante sa itong lawas pero in moderation lang sad. Nakay makuha nga vitamin A, C, E, B6, B12, calcium ug iron. Presenting my own version of Crispy Fried Pancit Canton. 105 ato nagasto ani makakaon ang 5 og dala na pa ni hapon. T.G.I.F with this Crispy Fried Pancit Canton. Enjoy your lunch, mga ka-Ronbel gums!